Kristo, ang itinlan nilay kanili, ang iya na tinulaan, nakaon ka ng apostoles, alangin, alanganin ng pet, ng pagturuan ni Kristo, iyang ihatag, o ipili niya sa mga dili, mga tanungan. So, pero nga, ang pagturuan sa ating Ginoong Kristo, dito gibilin. Sa mga dosing ka mga apostoles na iya ng tanungan, pag sila may gisugong sa pagsangyaw, sa tibuok kalibutan. Unang mabasa na ito niya sa Matthew 28:19 hangtod sa 20, na si Jesus mingon ato sa inatunan, ang lakaw ka na, ato sa panagatahan, sa tibuok kalibutan. Inuwa sila nga akong matunan, o punyagi sila sa ngalan sa mahal, sa anak o sa Espiritu Santo. Kanya sa Pagkunti, tudluwi sila sa tanan nga akong masubok ganito. So, pero, ang paturunan sa atong Ginoong Kristo, diya matag sa iyang mga tinunan. Kung sa gingon sa atong Ginoong Kristo, sa 20, mag-araban siya hangtod sa katapusan sa kalibutan. So, wala di bisag 5 minutos o pila bang kaadlaw na bibiyaan sa atong Ginoong Kristo ang iyang simbahan. Magaling masumala sa Ginoong Kristo na ako maguban kanunan ng ito sa katapusan sa kalibutan. O ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo mao'y ipatudlo, mao'y itahasan sa pagtudlo sa ito kalibutan. O niya, kinsa man ito mga apostoles, mga tarik na ito sila dyan, kumula sa King James Version, sa Marcos 15, Marcos 3:14, sa King James Version, He ordained that will. Sa guldahan ni Kristo ang Diyos, Papa, ang right ordain, at ito, ang matiluan ni Kristo, wala lamang tawgan nga, dili lamang tawgan nga apostoles, kundi mga pari usap ko sila, kunya usa sa matiluan sa Ginoong Kristo, nangiwagay siyang Santo Papa, tula pa nga pagulo. Muna ang patuloy sa ating Ginoong Kristo, dito na ang napiling sa simbahan. Muna ang simbahan, may atong paminahong bait, may atong dangkanan, atong simbahan, nagitutok sa atong Ginoong Kristo, dito sa Jerusalem. Pili ng simbahan, nagitutok sa Pilipinas, ditutok sa Amerika, o sa ibang pandapit, ditutok sa Germany. Kundi ang simbahan na atong angay nga kasakupan, kagdangpan, alam sa kamaturan, mao katong simbahan na ditutok sa atong Ginoong Kristo dito sa Jerusalem. O mabasa ko na sa Biblia o sa mga dagkong kasasayan ari sa Biblia God sa Mateo 16:14. Ang sana gigon sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 16:18, nangingon ang atong Ginoong Kristo nga kung Peter, I say to you that you are Peter, upon this rock I will build the church, even on the gates of Hades shall not prevail against it. When sa day, usa sitian ko ikaw sa Pedro, o imabaw nining bato, pagkatupuran ko na atong iglesia, di sa nakamatayon dili kayo makabuntog nini. Kung sa ng iglesia, simbahan ka na ba o church, o mao ka ng bagkong pinili na katawanan sa Diyos. Kaya ka klase ang iglesia ko. Iglesia na building, o iglesia na ng katawanan sa Diyos. Ano nga Mateo 16:18, wala magtutong sa Kristo ang building. Kung yung kasapot siya sa iglesia, sa Mateo 16:18, bawat kong katawanan, nabipili sa atong Ginoong Kristo na mga apostoles, mga itahasan sa pagtangyaw sa tibuok kalibutan. Salamat kayo, sir. Mateo 28:19, ang lakayo magto sa talang katawanan sa tibuok kalibutan. Gumawa sila nga atong matinunan, ipinagi sila sa ngalan sa mahal sa anak o sa Espiritu Santo, o tudluis
sila sa tanan nga atong itudlo kaninyo. So klaro, kung atong paminaw kagayo ang matibay Diyos sinisilbi, ang katulungan ni Kristo, dito mahatag nato sa mga Apostoles, pagkawanan sa atong Diyos Kristo, pag ang mga Apostoles magitahasan sa pagtutlo sa tanan na pasulunan, kaya suppose ginon, tudluin sila sa tanan na atong isudlo kaninyo. Manang itawag ang simbahan Katoliko, Catholic Church, ikatuwa na Marka o tinarikan